Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, manginusul kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nagalapas ug dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kanilang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kang naimulay, sa tanang mga ngilo mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niya kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugyunta kami paglakaw dihan yan ang gugma nga nakapasipot sa imong anak sa pagtugyan siyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Jesucristo imong anak nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya, hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo. Maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan.
gikan sa kahiladman, nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingo. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagapaabot sa kaadlawon, papaabuta ang Israel sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo, gikan sa sulat, ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Ang tawo nga nagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling ng Espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong Espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu,
nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ni ka, O Ginoo. May sa kataong nasakit nga ganlag ni Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug siyang isuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga nibubog pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus nini, mingon siya, dili siya mamatay, nining sakita. Naitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin sa duha pa kaadlaw niadtong dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo. Busa nga nung mubali ka man dito. Si Jesus mingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa kun ang tao maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini Jesus og midugang pagayod siya pagingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na. Nagunaw na sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Jesus sa lipod-lipod, namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako dito uban kaniya, aron mutuo kamo, at tuon ta siya. Si Tomas nganlan ang kaluha, mingon siyang isika tinun-an, manguyo kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pagabot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Apan ang Betania, mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Og daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay silang kaguol gumikan sa kamatayon silang isuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayad ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon.
Siya mitubag, nahibalo ako nga babanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. O ang tanang nga buhi o nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Og siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya gitawag sa tago ang igsuon nga si Maria o giingnan. Ania ang magtutudlo og nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali pagula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa mabot sa lungsod nining higayuna. Dito pa siya sa dapit din siya tagbua ni Marta. Ang mga Hudiyo nga dito sa balayuban kang Maria aron paghupay siyang kaguol misunod kaniya sa pagkita nila nga mitindog siya o midali pagula. Nagunaw na sila nga mato siya sa lubong aron paghilak dito. Sa pagabot ni Maria sa dapit din dito si Jesus o pagkita niya kang Jesus, mihapa si Maria siyang tilan o bingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, og natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, og nangupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga rin, og tanawa Ginoo, mitubag sila. Og mihilak si Jesus, tuwod niini ang mga Hudiyo mingon, tanawa, pagkadako gayud siyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban mingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangop ug ang pultahan nini gilihag bato. Kuhaan ninyo ang bato. Nisugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay mingon, Ginoo, baho na siya karon, kayo pat naman kadlaw nga gilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya manged si Jesus umingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod ining mga tao nga niya dinhi aron sila mutuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. O kumaniya isulti kini misinggit sa kusog, Lazaro, gula nga ri. O migula ang namatay nga binukusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil. O iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya og palakta. Gingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Taas ang sab kayo atong Ebanghelyo, no? Ang uban na mati, giduka, no? Ang uban gano'n kanusaban ng mahuman kataas ba na? Yung mga igsuon, gituyo na ko ang taas, sama sa sulti ni Agi nga, may na lang ba, makadungog tagpulong sa Ginoo, kayo sa hera ba, wala gito'y panahon sa pagbasa, no? Sa pulong sa Dios. May na lang ninubinggo ha, makabati tagtasaas nga mga pulong sa Dios. Unya, diya sa pagmamati, mga igsuon, daghan tag angay pamalandungan. Apan, ang tema sa itong mga pagbasa karon nagisgot og kamatayon o pagkabanhaw. Kamatayon o pagkabanhaw. Kung maghisgot ta kamatayon mga igsuon, duhay gisgutan sa itong mga pagbasa karon
literal ang kamatayon o kamatayon diha sa atong kinabuhing makasasala. Mga igsuon diha sa ng pagbasa tungod sa pagsalikway sa mga Israelita ngadto sa Babylonia, sa Babylon, no? Ang mga tao, ang mga Israelita nitong panahon nawad-an og paglaom, nawad-an og kalipay, og pagmaya, nawad-an sa tanan, murabag mga patay. Mabitaw nga si ang Dios nagpadalag minsay ngadto kang propeta Ezekiel naingon, banhawon ko sila ug dad-o ko sila balik ngadto silang yuta ugatagan sa akong espiritu harong mubalik ang kasadya kalipay pagmaya sa mga Israelita. Mga igsuon, diha sa tong kinabuhi usahay mura kitag patay, hilabi na kung diha sa tong kinabuhi atong gipuy-an ang kinabuhing pagkamakasasala. Patay kita kung sa panahon o ang pamilya patay kung diha sa pamilya no nagkabulag-bulag sila, ang amahan nangitaglain, ang inahan nangitapoglain, ang mga anak nagbisyo, patay ang pamilya, walay kalipay, walay kalinaw, di ba? Puro away, muna patay ang pamilya, patay ang usa ka tawo kung siya diha nagpuyo sa kinabuhing pagkamakasasala, no? Patay ang tao, walay kalipay, bisan pag-imuha ang tanan dili malipay ang tao. Muna mga igsuon, gihagit kita sa Dios nining panahon sa Kwaresma. Ngas diha kaniya atong mabati ang tumang kalipay, ang tumang kamaya. Diha sa Dios atong ma-experience ang kabanhawan gikan sa kamatayon sa sala ngadto sa kinabuhi uban ang Dios. Sa mabagdiha sa bunyag nga din sa bubunyag nato atong gibiyaan, atong gipakamatyan ang atong kinabuhing pagkamakasala o atong gidawat ag bag-ong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ang kinabuhi uban kaniya, ang kinabuhi walay katapusan. Apan nasayod kita nga sa dagan o sa panaw diya sa kinabuhi sa tao nibalik kita ngadto sa tong karaan nga kinabuhi, ang kinabuhing pagkamakasala. Apan ang Dios kanunay naghatag kanatog kahigayunan sa pagbag-o. Nanginuha ang Dios sa pagbanhaw kanato sa kinabuhi uban kaniya. Diha kang Kristo mga igsuon, atong matagamtaman ang kinabuhing walay katapusan. Diha kang Kristo, atong matagamtaman ang kalipay, hilabihan. Diha kang Kristo, atong makabot ang gisaad nga gingharian sa Dios. Gipakamatyan ta. Si Kristo nag-antos o nagpakamatay kanato. Diha sa panahon nga kita makasala, si Kristo mihilak. Kay dili sa buot nga diha sa pagpakasala kita mamatay. O may mulag kaniya. Una mga igsuon, kanunay mangitag paagi ang Dios kung usaon taniya pagpabalik ngadto kaniya. Kanunay sa naghatag kanatog paglaom, kahigayunan sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Apan ang pangutana, kanus amang kita makaamgo nga kita gitawag sa Dios pagbalik ngadto kaniya. Kanus amang kita makaamgo sa atong pagkamakasala o maghinulsol sa atong mga sala. Diha sa atong ebanghelyo mga igsuon, si Kristo mihilak sa kamatayon ni Lazaro. Diha sa atong ebanghelyo kita diha gipadayag ang bag-ong paglantaw sa kamatayon, may tungod sa kamatayon. Dili dali o sayon mamatyan, di ba? Sakit kaayo sa dughan, ang mawadag minahal sa kinabuhi. Gani usahay may sama kita kang Marta ug Maria, nga usahay nangandoy unta ang nga mabuhi. Usahay gani
makigbarter kita sa Dios, umuhangyo kita sa Dios, nga unta lugwayan pa ang kinabuhi sa itong mga minahal, ang kinabuhi sa itong mga minahal. Apan lagi mga igsuon, dili magyud musugot ang Ginoo nga pugnan niya ang kamatayon. Kay nganuman ang kinabuhi nato nining kalibutan na temporaryo lamang. Mabuto mga igsuon nga dili unta angay nga atong hilakan pag-ayo o magsubo kita diha sa kamatayon sa tong minahal sa kinabuhi. Kung kita nakasabot kung unsa ang kamatayon dili mo'y katapusan, kung dili mo'y sinugdanan sa bagong kinabuhi nga nagpaabot kanato uban ang Dios. Ang kamatayon mo'y mag-abli kanato paingon balik ngadto sa atong magbubuhat, ngadto sa gisaad nga gingharian. Kung mao kini atong panlantaw Kristohanong panlantaw sa kamatayon, dili unta angay nga atong hilakan o magsubo kita sa kamatayon sa atong igsuon o sa mga minahal nato sa kinabuhi. Angay unta kitang magmaya, manipay, kay nga atong igsuon o atong minahal sa kinabuhi, mubalik man ngadto sa atong magbubuhat, muuban man ngadto sa atong Dios. Apan bisan kita gani mga igsuon, kung pangutan-on ta karon, ganahan batang mamatay, dili gyud ta ganahan, mubaliban gyud ta, no? Buhato na to ang tanan nga kabalibaran ang kamatayon. Buhato na to ang tanan nga dili ta mamatay, ug mohangyog moampo kita og taas pang kinabuhi. Kilagi dunay kahadlok diya astong kasing-kasing kung maghisgot tag kamatayon. Diya mismo astong gagalingon nasayod ka kita nga dili pa andam nga matubang sa atong Dios kung kita iya nang kuhaon. Manong mohangyo tang patasan pa. Dili tungod kay gusto patang makiguban sa atong pamilya, sa atong mga minas kinabuhi, kung dili nasayod kitang dili paandam, muhangyo kitag extension paggamay para makapangandam ta sa atong kamatayon mismo sa pag-atubang sa atong Dios. Apan nagiusahay kung hatagan pag-extension ang kinabuhi, di man gyapon mangandam, no? Magpuyo manghapon sa kinabuhi pagkamakasala. Busa mga igsuon, bisan pag-usaon ito pag-ampo, dili mo ginagapugnan nato ang kamatayon. Wala tayo mahimo sa kamatayon, kay realidad ka na nga may tabo sa kinabuhi sa tao. Apan ang atong mahimo, mao ang pag-andam sa tong kaugalingon. Bisan gani karon, kita gitawag sa Dios diha sa pagpangandam, mismo sa panahon nga kita makigatubang kaniya, mismo sa panahon nga kita mamatay. Gitawag kita sa Dios sa pagpangandam. Gitawag kita sa Dios sa pagbalik niya, pagbalik ngadto kaniya. Gitawag kita sa Dios mismo diha sa pagbag-o o paghinulsol sa atong mga sala. Sako nang gikaingon, diha ra kang Kristo atong masinati ang kinabuhing walay katapusan. Diha kang Kristo kita usab mabanhaw uban kaniya ngadto sa gisaad nga gingharian. Apan diha sa sala atong masinati ang kamatayon, ang kalaglagan sa atong kalag. Busa mga igsuon, samtang aduna pay gininhawa nga mogawas di sa imong ilong ug baaba, ayag usika o usiki ang panahon nga gihatag sa Dios, panahon o kahigayunan sa pagbag-o o pagbalik ngadto kaniya. Amen. Palihog manindog atong litukon mga pulong sa atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan magahom sa tanan, mabuhat sa langit ug yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga buktong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulukaad na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahay, magahom sa tanan. Ikan itong balik siya ron po kung sa buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro nang matuod nga siya gayud ang Mesiyas, puno sa pagsanlig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi, musampit kita samahan nga mo'y tinubdan sa tanang kinabuhi ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga tahuro nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao, kay gibuhat man kita sumala sa dagway o kasamahan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sa paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga manggihatagon kitang mohatag sa atong tabang ngadto sa tanang nanginahanglan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagmasulubon tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Magmalaumon kay nabanhaw man si Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga ang mga nasod na ninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinanggiban sa pakigsangka, ilabi na sa mga kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita alang ni ato mga nag-antos tungod sa hangpak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan, didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Langit tong Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi. Og labaw namo ang gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Ang among kinabuhi kanunay untang makapahimot o magadayeg kanimo. Ikaw nga buyughari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo ra kong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga magahom, dungga kami aron ang imong mga lagad, nga imong gibuhong sa mga pagtulunan, sa kasuhanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom nining sakripisyo. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Ang mga ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan.
Ang matarong gayon nga pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao mihilak ug tungod kay siya matuod nga Dios mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod siyang gugma sa tao nagaagak siya kanamo nga na sa bag-ong kinabuhi. Pinagi santos nga mga sakramento. Pinagi kaniyang panon sa manghel nga nagmaya sa imong atubangan. Nagasimba sa imong kalangdon hangtod sa kangturan. Uban kanila nangamuyo kami. Dawato sa mga pagdaig samtang mapusanong pag-ila. Nagaingon kami. Santos kagaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Rumay mo kinilang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sa bihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapusang panihapon, mikuha si Sakalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bawdunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kayong alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon at pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo mamahan ninimpahan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagabasalamat kami kanimo, tungkol kimo kami giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga maingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa maigsuon nga nangamatay, malaw mo na banhaw sila,
o ang tanan namatay diha simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inulay sa Dios, uban ni San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman simong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daygon amoy ko nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo magahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanadungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong itulukan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Dinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo yung kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog-hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita tang panaginig sunay. Mga igsuon kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ino dili ako angay makalawat kanimo apan ipamlong lamang ug mamayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami magahom nga Dios saron sa kanunay may lakip kami unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sing lawas o dugo nga among gikalawat kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Og manalang kanyo magahom nga Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nalan santos nga misa manlakaw kita nga puno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.